3 anyos ka batang babae gisuwayan og tuok og gulgol pagyud sa liog gamit ang kutsilyo sa iyang amahan na usa ka taxi driver. Ang krimen gipakita pinaagi sa social media live stream mismo sa amahan. Apan sangko sa langit ang iyang pagbasol dihang nadakpan sa kapulisan. Ani ang detalye sa report. Apa? Dili na ka. Kuubat siguro. Sorry kayo na ka. Kini ang hilak sa pagbaso sa usa ka 38 anyos nga mahan nga si Demonico. Dili tinuod niyang ngalan ngadto sa iyang porsusong anak nga taguon talang sa ngalan nga si Angelita, 3 anyos nga iyahang gisuwayan sa paghunos sa kinabuhi. Nadakpan siya sa kapulisan sa siyudad sa Naga, dala ang iyang anak. Kinsa na luwas sa mga otoridad. Kagabi human gipaalarma sa operator sa taxing iyang gimaniho. Nasayran nga gi-live stream pa sa amahan ang iyang pagpukaw sa anak samtang makita ang kamot niini nga nagunit og kutsilyo ug mihana sa paggulgol sa liog sa bata. Tayan kita. Sa laing social media post, makita usab ang kalisang sa bata kinsa nagpaninggit sa kahadlok dihang gituok og suway sa iyahang amahan ang liog niini. Patay. Kini ang nakapaalarma sa mga tao apil na operator sa taxi nga iyang gimaniho ug gipatrace sa GPS ang location sa mag-amahan dito na sa Dakbayan sa Naga. Nag-live na siya sa iyang Facebook, which is kuan na nakita, nahagip siya na mo ang katong Facebook live niya on that very day. Mo yung mong basis ang kuan na doon naka-commit siyang violation of Republic Act 1716 or physical abuse kadto siyang anak. Mo tungod sa ka-update sa atong mga kapulisan o sa atong komunidad na na-report mo ng atong na-intercept ang taxi na wapay daw tang nahitabo sa bata. Nasayran nga sa sulod sa taxi mismo gihan-an pagtuok sa mahan ang iyang anak sa daplin sa karsada sa Dakbayan sa Sugbo. Busa gitugyan sa City of Naga ngadto sa Waterfront Police Station sa Cebu City ang suspect nga adunay jurisdiksyon sa kaso. Giangko sa mahan ang gihimo niya sa anak isip pagpanghadlok lang kuno tungod kay gusto niyang makabig og balik ang iyang live-in partner nga atuan na sa laing nasod ug gituohan niya nga nakakita na og lain. Tungod matod pa nga desperado na siya maong iyang nahimo ngadto siyang anak ang pagpasakit sa pagbati niini. Gikan sa Mindanao ang pamilya sa suspect ug motuig pa lang sila sa Sugbo diin nakipuyo lang sila sa mga paryente. Ana raw na usabot mi anak, gihilak na ka. Gituok. Dili pud kay kusog tuok. So sa to drama lang. Drama lang para matensyon sa akong asawa makontak ba. Wala ka makadruga sa to. Wala na inom ra sir. Hubog ka itong hubog. Samtang giimbestigahan na sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo ang nahitabo alang sa kasong ipasaka batok sa suspitsado. Kalapasan sa Republic Act 7610 o Children Protection Act ang ipasaka batok sa amahan. And we're still waiting for them to bring it to us for the case to be filed. Gitugyan sa mga otoridad ngadto sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD ang bata. Ang pagpangabusong naglambigit sa mga bata naghitak sa atong katilingban. Subo palandungon nga mismo ang ilang pamilya ang nihimo sa ingon. Apan matod sa DSWD kung makasinatig ingon ini, andam ang ilahang buhatan sa pag-amuma sa mga biktima sa pagpangabuso. Gihulagway sa DSWD nga bugat ang trumang nasinati sa bata sanglit ang nipasakit kaniya ang iya mang kaugaling amahan nga mauunta ang iyang gisaligan nga manalipod kaniya. Gawas sa temporary shelter, gihimo usab nila karon ang psychosocial intervention. Naatay psychosocial intervention na ipahigayon aron mahinahinay no kay tungod ang bata na traumatized, mahinahinay siya sa sa iyang healing process no. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.